nahulog ang ka-39th birthday ni kapuso fashion icon Heart Evangelista ning adlaw sa mga kasing-kasing February 14. Gisugat siyang bana nga si Chis Escudero si Heart Evangelista sa pagtungtong sa alas 12 sa kadlawon. Gihatagan siya og diamond ring nga gikalipay ni Heart Evangelista. Sa iyang Instagram story, gipasalamatan ni Heart si Chis Escudero sa regalo nga sinyalis usab kuno nga sila mag-renewal og vows. Sa mga nanggawas nga peking audition aron mamahimong kabahin sa maabot ka Encantadia sequel, mipahimangno ang GMA Network nga subayon nila ang mga nagpaluyon niini. Matud pa, sagad sa mga nabiktima mga teenagers nga daw ni saad kanila nga adunay contract signing nga ipahigayon human nasabutan nga nadawat sila sa Encantadia. Desidido ang GMA Network ug ang mga production head sa Encantadia nga pasakaan og kaso ang mga nagtinunto ug nagpasiugda sa pagpangilad.